Hiyas sa tribong Bagobo Tagabawa ang gikoronahang hiyas sa Kadayawan 2024. Atong sayro ng mga panghitabo sa Coronation Night sa report ni John D. Esteban. Ang hiyas sa matag tribo Ata, Bagobo Klata, Bagobo Tagabawa, Obo Manovo, Iranu, Kagan, Magindanaon, Maranao, Tausu, Sama, ug Matigsalog. Ang nagpasigarbo sa ilang tribo atol sa opening number suot ang ilang traditional na suot atol sa Coronation Night sa hiyas sa Kadayawan 2024. Usa-usasab nilang gipalanog ang ilang mga advokasya. Ang maong event usasab kay gayon nga magtapok ang supporter sa 11 ka tribo, mga lumadman o moro. Makabungog nga syagit agig pagpakita sa suporta ang milanog sa arena. Gitubagsab sa 11 kahiyas ang mga nabunotang pangutana atol sa question and answer portion. The passion and purpose to serve not just my tribe, but the rest of the 11 ethno-linguistic tribe, and to give back to the community. We know that our cultural diversity is our greatest strength. It enriches us as individuals and as Davaoenos, and we can teach them to respect and accept the diversity. But I'd like to empower every man and woman so we can have a platform where they can showcase the rich cultures of their 11 tribes. Nagpasundayag sab ang tribong Klata, Tagabawa ug Maranao nga mao'y napili nga top 3 sa cultural presentation. Dinhi ilang gipakita ang ilahang kultura ug tradisyon sama sa pagpatugtog sa ilang mga traditional musical instruments. Sa katapusan, sa Maranao, ang tribong Bagobo Tagabawa ang gikoronahang hiyas sa Kadayawan 2024, si Shane Marie Awe. Hiyas sa Kalambuan, si Jane Miones sa tribong Klata, samtang hiyas sa Paragiusa, si Muslima Limpaw sa Maranao Tribe. Panikamutan matud pa sa bagong hiyas sa Kadayawan nga mas maingganyo pa ang mga bagong tubo sa ilahang tribo sa paggama o paghabi ug mga clothing design sa ilahang komunidad sa Trill District. Mga kapuso, I am Shane Marie Awe from Tribong Bagobo Tagabawa, your hiyas sa Kadayawan 2024. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.